Na, dili kayaw-yaw kay mauwas kamera. Awas kamera mga kapobre kong asawa. Sige akong kasaba niya, akong pakasabong diri sa tubangan, di masaba, di mo kuan. Di mo yaw-yaw. Muna. Yo, what's up mga kapobre, maayong udto sa inyong tanan. Ano udto sa mga kapobre kay mo na yung project ron ay mga kuan ba balayanan sa kaka daghang kay na gagmay og dagko kani siya gagmay ni nga kaka nya ang dagko na dito kani siya dagko muni paras kaka nga dagko nya kani paras gagmay kating ko diri mga kapobre. Udto naman maniudto sa ta atong sudan ron mga kapobre kay kuan utan nga kanang tambal sa arthritis ba siya na munggos o binangkal na binangkal man siya no lingin sudan man ako ko anday kanang ginaling ang gilingin mura magbinangkal ko doon tawan niyo binangkal. Siwas ako kaon na balik kita tabalik unya. Okay mga kapobre, mga tagkaon mga kapobre. Maghigda-higda ta. Shout out ko diya sa mga na-prank ha. Na-prank sa ako ang sweldo sa kuan YouTube. Sweldo dito sa Sibers dahil. Sweldo dito sa kumpanya na. Kumana among sudlanan sa kaka mga kapobre o mao ni siya mga kapobre sudlanan sa kaka. Iso nagsako kay para dalhon mo. Amo nang pintalan dito sa North Reclamation Area. One eternity later. Yo, what's up mga kapobre, mayong gabiin nyo diya anya. Wa ko vlog ani ha mga kapobre padung uli sa among opisina. Na kay na busy ta sa trabaho. Nya na ako sa amo aron. Nya hapit kong pangumpra. Wa gyud nato, wa gyud maigoe atong mga budget sa atong mga kumprahonon. Pastilan. Dong, anong masasabi mo? Na wala ka makapalitig pampers? Ha? Ganun ka palitig pampers? Kaya nakalimot ko. Muna diha. Kalimot tao ko niya. Ano ka itong palitono na? Palit na akong sardinas. Wala hinungdan. Wala na hinungdan ng sardinas. Huwag mga miswa udong. Wala ko nagsugo ni mana. Wala. Sugo niya. Sa may konsumo rin eh. Naibuwad na magkautong ito. Buwad. Sige ka na kay tag-utang. Utang. Mga kapobre, mani akong kumprar mga kapobre. Matay. Sama nga short. Pati po naghana. Nga short miss kuan. Short miss sa among budget eh. Kalibo na lang nahabilin. Sa among sweldo sa YouTube prank. Saan naman na ulit? Mora ni, ligo na ito sa kasimana mga kapobre. Oy. Kasimana. Budgeto na kinsina. Ay, silak bata. Oh. Mora na. Pati po kadaganang miss. Yaw. Yaw dayon. Yo. Na, dili kayaw kay mauwas kamera. Awas kamera mga kapobre kong asawa. Sige akong kasaba niya, akong pakasabong diri sa tubangan, di masaba, di mo kuan. Di mo yaw-yaw. Muna. Yaw. Mama ni mo yaw. Paborito kaya miswag udong. Ang maring dali. Jesus. Dali na tama mga kapobre kay taas na kanya kong vlog. Taas mo buro na diya. Kamu li bahalag sabot niya. Puro na pinobre. Nya sa mga bago pa diya, paliho ko diya subscribe. Tudong. Bye-bye ninyo tanan. Oh, God bless. Amping.